Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Double Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayun, mga gabi sa inyo guys, labi na sa karon lang ko nakakita ng video. God bless po. Mga gabi ma'am. Oh, ma'am. Oh. Duha. Duha din, kasi mamalit na ba? No, sige. Usa mo itong pamate? O, Sakit kayo, mulmul. Mulmul, sakit, mulmul. Pero adlaw mo. Natagak muna siya. Bulan to, ay ano, pila na ka bulan no? Natagak sa. Duyan. Dakdak. Naputol ang Katoy mong mapasangin lang. Paminanin mo. Pero dugay na mo kay ni sir, pila na ka bulan. Pero asa man ang nauna? Sakit o kato paghagbong mo sa duyan? Kuan, itong pagkahagbong ako sa duyan. Pero kato, kano sa mga nagbong? Kuan, katong sa ganito. Man pa lang. Gani oy hapon Man. kana ra. Murag nasugpo iyang bukog. Dire gyud kani, dire gyud kani. So dire sa Ubag kilid. siya, ubag. Sa kilid pero dire wala makontra. Sige, sige. So, unsa ang gabi wala problema? O kada adlaw o unsang oras ka nagasakit? Kuan, taga kuan ni sir. Mulmul. Halos kada adlaw gyud. Mo ba? Wa pa na mahilo. Wala pa, ay gilot-ilot sa part nito. Oh, tapos Sakit mo lang. manghilot or massage wala. Wala. Sige, sige. Unsa pa gyud gawas ana? Kini lang. Kana lang gyud siya. Kanang mga ginagmay. Naman. Ginhawa, likod, Wala tiil ito ka ano. nang naay time nga maglisod ang ginawa. Napoy ka, tuloy ka man ito. Sige, may nakabalong sa kuha. Ano, i-kuhan sa ko ang ate. I-kuhan niya, pangita niya sa Facebook. Oh, Kuhan ko sa ulam. maayos. Sige. Thank you, Facebook. Sige, asa ganyan balay mo? Sa ano sir, Mabini ay Rojas X. Rojas X. Rojas X. Sige. Kasi naka-shout out sa taga Rojas X. Wala na. Nag-wardrobe nila. Ah. Okay lang. Yung nag-broadcast ato pa sa inyong kuhan. Balay yun. Sa Tagum. Tagatagong ka, Arabet. Sa Asunsyon. Sunsun ako, akong angkol, mga iyaan dito nasa Apokon. O sa Bermudez. Nagkuhan ka ng mga adresa. Magdalaman si tatay iya bari-bari. Iluig. Barrio din ang Asunsyon. Dili sa sentro. Sa basta Tagum, no? Ah, sige. Sige. Digos ba digos. Ah. So ayan guys, shout out sa taga Tagum City, si Ma'am taga Tagum din ni. No, nag-board lang sa dire pero taga Tagum gid siya. No, so ana lang no. Nandito mong mama papa? Wala na sir. Wala na? Asa naman? Ano? Gikuha na. Parehas ta. Wala po ko'y mama, wa ko'y papa, wa ko'y igsuon. Pero na ko silingan. Kasama. Na po asawang gwapa. Nagaganak, nanapoy apo, ana lang no. So ana lang. So ayan shout out sa taga Tagum City, Asunsyon. Nasi Ma'am Dere, no, atong tabangan nga mamayo yung pamati sa lawasan, sakit o mulmul ko iyang dapi-dapi o pangyuran. Dili sa dapit sa wala na sign hapit na magbuwan, no, kay nahagbong siya sa duyan. So, sign ng duyan na basig ano nahagbong basig duha po nung nisakay. Wala ako kasi. Sige. Kabuk na, Bukradyo ang kuhan sa. nabot ra gyud. Oh, dali na. Sige, so ano, tabangan natin sa mga mamayo, yung pinapamati sa kalawasan, no? Siyempre, ino ba na sa pagkampo sa Ginoo, kanan mo doon na rin ng kamot ang mamayo, no? Ang mamayo mo kutub sa kumay mo, no? Kanan mo doon ng kamot ka. Siyempre, sa karon na nakakita ng video, please subscribe, i-click lang bell button para update ka sa ginapload ng tagadlaw, comment, like, and share guys. So, comment lang mo kung ano na mo yung mga pangutan, nakabayad sa yung pamati sa kalawasan, antod karon wala gyud pa mamayo, no? Adiin na mo ganto-adto, dool mo sa kuha basi makatabang ta. Kung kanam ng friends ko doon ako sa Facebook, Eric Hilot ang traditional. Pag shout out to top 3 countries viewers, India, Indonesia, siyempre number 1 Pilipinas. Maraming salamat. Shout out po sa lahat ng mga OFW. Yan. So maghilot ako guys, shout out po sa Tagum City. Niungot. Taluwan kani. Ito de. Ako maglunad ang ilong kay gipin-off ko siya.
Tay! Tay pa! Simuta na. Simuta gani na. Ano? Simuta gani ba? Simuta gani no ang mga langalan ba? Ito di ka sulod. Yan daw, ipagkita na. Sabi ko, Kita. Luto na ko. Kama na. Paano na sa pamilya? Ako duty lagi. Ako dahil. Wala na ko ulit. Kuda. Bye mo. Bye. Ayaw, gasa niyang Sila kaldero, dito, je. Ah, niya. Nya. Sino ang pangalan? Chisa. Ano yung tinuot? Agad niya ba? Ha? Ito. Ano pas? Ano pas?
Ete. Na. Wala ka ba? Isa lang. Pagpila. 12. Ano ba eh? Hmm? Itlog. Ada tayo dada na katagal. Ako lang ba? Ah, that's all. Dili ba? Dili. Manong tiha ko kay manong. Manong lang. Napalong ba ako doon? Ito din, di palit og notebook. Ang sa dito. Ikaw dito. Lahi man akong ginong kahagod. Lahi man. Ikaw ba? Ibo, di palit og sapatos. Oh, excellent. Kira? Palit og Sunday sakit, ha? sapatos. Ayan na. Ah. Masakit yun. Ay, kana. And, pinadong. Oh, pinagdatas. Bagay. Oh, oh. Sure. Ha? Ayun. Ako, kadula ka. Ha? May ice. Tutorial video. Baka mapindot. Bisa dichat sama